Uy! It's a wings. Gray, do you have wings? Where is your wings? Where is your wings? Downstairs, naog. Downstairs. Do you have wings? Gray, do you have wings? Where is your wings? Where is your wings? Ipasa na lang ko sa kanyang RJ. Ano na ba, Ambi? Wala ko kuikas. Tata? Sige, mag-ano lang ko, ani. Gabito na ko. Tata, do you have wings? Gabito na lang ko ito. Wings? Do you have wings? Ako na rin kaya mo. Kuya mongko. Do you have wings, Gray? Ha? Sino siya mo kuyog? Di ba, pagwasa mo? Ice cream? Oh, di ba, tulog ka? Bye-bye, baby Gray. Mato sa aming nga, kaya doon sa kuwan gang. Downstairs na! Pagdulo mong baby Zaya. Downstairs na, ato na nanay, downstairs. Uy, pagkuyog, uy. Oh. Dili! Where's your wings? Unsa man eh? Where's your wings? Do you have wings? Do you have wings? Yes, you have wings. Look at your back. Yeah, there is your wings. Do you have wings? Hard wings. Hard wings. Hard wings daw. Mama ni Mama Gray. Ay, Mama. Mark Mommy. Sige, gini trivia. Oh, usap ang usap. Ano, mama? Oh, sige, sagutan na. Sige, sagutan na. No, ano? Chocolate. Bullet biscuit. Who give you that? Who give you biscuit? Huh? Papa give it to you. Wow, nice. Yummy? Yummy lang? Yummy. Yummy yan. Yum na, yum yan. O, yung gagalong agdo. Dirty. Dirty. Sago.
Gigi! Sako! Sako! Wow, gwapo anak, oy. Gwapo man ang bata, oy. Gwapo anak, oy. Where's Gray? I can't see Gray. Where is Gray? Where is Gray? Hindi ko makita si Gray. Where is Gray? Ang cartoon nga yung isulat ako. Where is Gray? Bah. Bah. Hindi ko na mo. Hindi mo. Mama. Mama. Dali ka. Ayan ka. Oh, wala akong kwenta. Ikaw manahimik. I'm cute. I'm very cute. Hey, Daddy. Asa man lang? Color pink. Color pink. Ayun. Ilan eh? Balik kami sa mga kuya. Kuyog na. Busy ni. Kamu na lang ito. Baliti kong t-shirt puti. Na-jumper ba? Bili na ito. Ano ang bili ko? Sa sandal? Ano lang, cartoon. Cartoon na lang. Hayal. Sumapoy! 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 Ikaw, baby. Kuya. Kuya. Kiss baby Zaya to. Kiss baby Zaya. I'm grown. Ya, kumbati. Kana. Give baby Zaya, give biscuit. Give baby Zaya. Kay No. kana. Wala to them. Baka na si baby. Wala. Kaon baby kaon. Kana ngiti. Ngiti ba ka? Where is Gray? Gray is hiding. Where is Gray? Where is baby Gray? Gray is hiding. Hey, cake. Next. Mother. Papa.
Uy, where's my kwan? Akong ipapalit. Tama na. Dem, ama akong ipapalit, Dem. Ang papalit. Pati yung t-shirt. Puti. Kailangan may jumper na lang. Minsan, puti na lang. Kanina lang po siya na wala yung susuot. Yan, Zaya. what the Kumura may nakasilabot unsa na yung istorya oy. Jadi paminawa kuya, paminawa. Paminawa. Ah, tago-tago sila. Ang? Okay, lalong. Tay, tabangin mong ang kulog. Yan. This. Tawa ka, tawa. Wala ito? Stop making discomfort. Mga palaaway, halata. Tagun lang daw. Magbong ka lang laming sa May magbong daw ka. naong ka naong, magbong ka. Magbong daw ka, uy. Magbong ka diha. Magbong ko. Ulog ka, baby. Nasa po to. Tawagi. Nek. Ulog ka tulad yung. Oh, Di ba na tulad pato? ulong ko, magbong ka. Sa upansin. Nabayan, rapid pag naikitalit. Ah, papa. Ah, mama. Upo mo. Uso ba? Uso. Do. Ano yun? Unya ra kaon mag-blow pa man sa kandol, ha? Ha? Unya ra ha? Blue ka na. Unya ra kaon cake ha kay mag-blow pa man ha? Ay, Dong. Oy. Oh, ha? Money, don't push, don't malumping. Ayaw, ito po ka. Oh, Dong, saan ikaw? na Dong, sa mani. Naglo ka kami? Ay, te! Naya pa dira, te? Agak na mata kuya, paano kuya? nakagya, Gray. Ha? Kuya, mata. Ako ni.
Nasa Inday dira. Walang tawa. Ay, nasi tita. Tita, ay, anim nanay. Amay nanay. Nay Maricel. Bless nanay, bless nanay, bless nanay. Bless nanay. Bless nanay, bless. Bless nanay. Sige na ba? Bless nanay. Wala, ano sa sige mo dyan? Yeah, bless nanay, yeah, bless nanay. Uy, ang lubog ko. Bless nanay. Lisa. Kuya, asa na yung slipper? Na, natulog na may dahil ito kawalan. Sige nanay, duha. Bless nanay, uy. Bless nanay. Na, Sorry. Pang. Ayaw. Iwasan lang. Ayaw. dali na, dali na. Ah, Bunga naman ka. Awas na magwas. Hey, go. Watch, watch, watch. Uy, bless pag nanay, uy. Nanay, bless nanay. naman ka natabag, suy naman ka natabag, suy naman ka. Hala. Ada ko. Sina. Naliwag ka nila, auntie. Ikaw sa mano? Sige. Ay, balo ko na, Bi. Sige na. Inigamay pa na. Mas dako na siya glawas sa ni Agi. Yang kay gilantan man siya kay kanina itong kuya. Kanibag. Gilantan siya, dili kalibanga. Banga. Di siya Ano? di siya mukhaon na, dili ko siya mutarong detail. Nagamay. Ay, nagaan na gani. Sige nga kayo. Ay vlog na si Tiyo EPI vlog. Vlog doon sa pagpayag. Pag si Tia Maricel kauban sa akong Mother Earth. Birthday celebrant karong adlaw. Og si Tita Janet nga buutan kayo ng hugas og plato. Buutan kay si Tita Janet. Guys! Isi ilog guys oh. Hoy. Wala ang marpi kita pangan. Buta sa pagkira ba? Suruh mo sa rin. Ha? Eh, marpi ka kakasaksak. Yung buko tasa. Wala. Isi ilog guys. Ako nga dyan. Isa ba bili? Kaya ka dapat? Sa pagmangkunin day. Gumaya ka na. Gumaya ka na. 2 kilos. Wala mo sa slide na yan. Ano na ito kang susunod? Nagmato. Pinatupay-tay. Babay nga pa. Pero naman, Tatrong sa kalim. Ikaw mo. Ilan sa kalay? Sige mo lang mo. Yung gato di sige yung imulo lang. Wala lagi sa phone nga ba? Ano ba isa doon? Wala lang. Wala tay. Ha? Para lang. Ganda ko. Ito ko na pala yung kadua nga. Lingkit mo. Loy. Di ka tu dire. Try mo ka gato ko kaya mana Ko di mo? mana raw? Bala. Mana raw? Lawan to. Mana raw? Kako ato. Sila ko buko tayo. Hi guys! Kahit saan guys, kita guys! Guys! Tiglo ko ititrot mo guys! Kita, kita. trabaho ng kutsi din, wala mo ikay niya. Hi guys! Kahit saan guys, ikot na po guys! Who gave you apple? Who gave you apple? Who gave you apple? Uy, ano mo na? Ano nagpanglabay? Who gave you apple? Who gave you apple? Who gave you apple ba? Who gave you apple?
Who gave you apple? Paano ka rin ko yun? Guys, kahit saan magtira ka. Bisa tayo. Bilis tatay, uy! Uy! Bilis tatay, uy! Bilis tatay, bilis tatay! Bilis tatay! Ano na? Bilis tatay! Bilis tatay! Gray, bilis tatay, Gray! Gray. Tatay, bilis tatay! Uy, bilis tatay ba? Bilis tatay! Bilis tatay! Anak kay Kwan sa liability. Ay, may yan. Si Saya naman. Saya naman good. Oh. Saya no? Saya! Bailo kuya, grade 1 na kuya, grade. Kuhaan ka lang ha. Pag-ilom na. I'm alone. I'm a loner. Yan taon kay mga makuan na ako. Bagay. Kadus. Oh, isa nagkuha ng picture ya. Okay, kasi nung gano'n yan. Magana anak ko bangukay. Sa dibo ni Winilo. Oh, siya! Nag-viewer! Ubus gamay sakto na kabugal sa ubus gamay. Ang-kira ba yung Oh, kira ta sa sakto. Ala, nalangkat yung babuda. Ah, ana na. Wala na nagbalon. Ang! Le. Sa ano ba? Sa ito na yun ba? Ay, ini pa ano lang jeep ring na yang tol. Dan! Ay nagpalit pa uy, mo pa naabot. That is yours. What is it? Thank you. Malola. Daw na.
eh. Ha? Palagi. Naoy, sa akin taas. Libre. Saan? Pagtarong. Uyo. Dali sa pinsi, kanito ba? Ang buwan ay din. Hmm? Mga guys, mga kaongas, mga kaugay. Oh, nanapunta din sa kusina ni Emperyo Paredes Tibor. Oh, nagsugod ng among mga pandinhi kung parsa. Samtang dili pa kami magluto, mangaon, inanay sa mi og luto. Kami kay mga putahe kani, mo naman ni og pansit. Samtang mag-isa ta. Wait sa muna. Paitos muna gamay. Ang bibili kita na. Okay na siya. Ako sa mga agad. Dani? Huwag mo yun ba? Huwag pa ito tagpila. Isa ka, kuhan ba? Kung nakabalo mo ka? Wala. Tingnan kita. Yung lang isa eh. Ketchup na nila magluto sa lagsudan. Magluto mo siguro sa kalderita. Pamilis ako dito sa layo. Sarado man. Sa pamilis. Ano na? Silan? Silan? Ano unsa? Bis mato ko dito sa layo. Ano ko dere? Ano ko dere? Kasi sarado di ay. Matan ko dito layo. Ay. Soy. Uy. Labay lang, labay. Saan na? Akapit na. Akapit na. Saan na? Hotdog? Hotdog na? Oh. Sa parang ito layo. Sa ketchup. Na may ketchup. Ketchup. Ay, amin ka ng bottle. Bisa ko sa flavor. Yes. Ano alam mo? Tapos na layo eh. Palit isang daw. Ketchup. Nagsugo ko pag ketchup. Kasi isagol lang sa kalderita ba? Pila daw? Pila? Ano lang po? Ketchup. Kalderita or minudo. Oh, yung ketchup ba niya? Alam mo kung ano? Pang minudo na kung sa ketchup pwede na lagyan. Balik na ko, basta sayop ko or
Balik na ako. Sa ano na ketchup? Sa usapan. Isa. Ako mo ang dugi. Makatoy! Uy! Marabot ng balay. So, ketchup. Here. Okay. Ang bata ko. Ha? Ano mo ketchup? Ketchup mo ipalit. Isindaw. Amang lamang sa kwanji. Dinilaw. Wala pa kabot. Ay, wak kabot. Hindi na pusuko. Ano nabuang? Tawagin. Isa man. Silang kuwan. Silang. Lamig. Ha, sipon. Ano? Hindi na nagani. Yan na ba tayo sa katili? Naman din ang posisyon. Kita. Yan ka na. Baka Kampungan matay yapon. Ha? Ano po mo, Gray? Ano po mo, Flores? Jacket? Hamo? Yan, yan. Nakakanan sila? Ha? Ay, lakaw na. Ay, paano mo ito? Ito yung numbers. Nasa numbers na dito. Saka sa kumiya. Amang cellphone ang kunin mo. Charger? Ah. Ha? Aman? Number 6. Ano man ito? Later, I give you. Excuse me. Away. Oh, It's kayo. It's okay. Strong mo na bibig. tigaway. Lespu. Wow! Sige! Sige, tsura na nun! Ikaw na. Sige, color. Kuan, murag si Binti man sila ito. Nag-isot ka doon, no? Ay, Dan! Dan! Ano na da? Sige, bayan lang sing tubig. Di kinansa sa dudong. Kausan, kau pa nang itong nagkambas. Di nagpanalit sila. Karoon ang gamot. Oh mga kaungas, na po'y bagong giloto si Tia Maricel. Ang among chef cook kaya.
Ay, ko na ba kayo masunog? Ha, gising na ko na. Nagluto sila o saan yun na? Lola. Sweet, tingnan na dahil. Sweet and salty. Sal kay magluto og tinolang isda. Wow. Another putangay na punta karon vlog. Magtulas sila. Usa nga isda? Laya. Yes, mahalon nga isda, laya. Magtulas sila, expensive nga isda. Not yet, kay mag-blow pag kandol. Not yet, oy. Oh, mag-blow pag kandol.
Basta, basta. Basta, basta, basta.